banget ikaw. Buto na kami. Uya mo rin ay takpon naman eh. No, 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 no. Basta ka bongga to. Nalusot ko sa bongga. Kampo ka ngayon, mau ni. Okay, kita to. Maulang ka ato ay nanglayan ng tiya na to. Sa kinakaon na to. Unsa na day oras day? Na-stress na, diyan wala pa kasi nung man. Ganun siya mag-budget taron. Mao tay plano na to. Si kalibang ko tangkla. Mao lagi masing na shatos lungag sa kuan kalibanganan. Kuwato na nato. Buang ay daro dugay kay. Ikan. Ha? Buko portan, di bang sa private property ay. Dito sa di ka nalibang kabuang. Uri ko kita nabi nagbantay dito. Mao na gigukod ka, taka ka kalibang. Lato ka na. Dito. Asa to kung anak ko lakaw po mabili sa balay. Kahit munti ang alaman doon. Sari-sari. Huwag ka sis. Sis ha. May nalagi ka mo sa yung sis. Oh! Paula! Itso! Pagdali! Kay mulakaw ko! Mangita pa ang kuya! Pagdali! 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 Hindi na sis May. Hindi ko mama ay. This is... Bye sis! Asa ka tong kuya na ko? Uy, lagod yung tanin niya. Sige, pangitaon. Asa sa tong kuya na ko? Uy, ako na sa makasaktan. Sabi ka po sa... bukod ka sa? Dakpon! Lingkod sa kata! Palitanin tindahan yan sila. Asa ka? Kuya, uy. Kapoy, pangita niya kay. Hoy kuya, ipangita ka ni mama. Pauli sa balay kay si mama nagyaw-yaw. Di mo undang ang baba, alingon mo gangaw-ngaw. Wapa daw kay pamahaw, naglaag tibok adlaw. Bahala ka wa na payay bahaw. Hoy suwang, kanina pa si mama nangita ni mo. Mangugasin dito. Kay hugasin niyo laag. Ako pa di galaglaag nga. Ikaw hantod buntag, hantod hapon, hantod gabi. Sige laag, way pamahaw, way kaon. What's up, mga kaugok? Babalik, so salamat tayo sa imong paglantaw no kay gihuman nimo ang video. So sa gusto mo pa shoutout na just comment shoutout Kaugok TV sa among YouTube channel. So by the way po mga Kaugok, may papakilala po kami si Junior Aton. Bagong member namin po guys sa Kaugok. So mag-hi ka sa viewers natin. Yeah, thank you so much. Shoutout din po sa mga OFW, mga team Dahi. Thank you so much sa suporta. Payong kaibigan, shoutout sa iyo at Regine Tangente. Shoutout din sa kay Grace Actoy, Big Mama, Rimbak Vlog, Regine Tangente, Muhammad Faisal, Marilyn Chapel, Lin TV, Kabisaya Vlogs. Shoutout sa inyo. Just comment anything sa comment box below para ma-shoutout kami next video. Woo! Don't forget to subscribe. And share this video para malingaw. Bye guys! Shoutout sa mga nagpaabot din mo sa mong video. Sorry kay kung wala may ka video kay no case. Dahil ka na problema lang yung gamay sa mong family. Oh, shoutout! So, shoutout sa mga way uyab! Woo! Naintindihan na ito na lumi yung tinikaw na ito. Yan. Nakaon itong buwang sa dugay yung ginamang mag... Kaya ka ni Snoop sa? Kaya ni Snoop eh. Ngano na mga sus, ngano na may sus. Oh, dili. Five, six, seven, start.
Usa man oy, mura ka gibitok. Ano nga nabungga nga kuan? Bongga, baklay mga bongga niyo exercise, buang ka diha. Asa? Ni tanaw. Saan mo sa ito? Kuya! Yan, taga-baklay ay. Lingkod na sa ta. Oh, ni tanaw si Buklay, balik. Hoy, kuya! Nangita kay mama. Uy, Rad, gano'n abot ka diri raman. Ikaw ra ka mo sampit. Bugo ha kapoy ha, init kayo. Hoy, kuya! Ipangita ka ni mama. Pauling sa balay kasi mama. Ako nangita ka. Bakit puskan ko? Balik. Siyempre, nabidyo mo. Huwag kami kainit. Bayak. Ako di ba yung taga? Ako nakuhanan mo, kwasi ba? Stop ko ba sa ang kaaplang, mas si Gerald, bagsik katawa. Hindi ka mo post na akong Gerald. Naingog mo lang ka, besh. Sawa na kayo mga storya na ko. Nahanap mo lang ito ako. Balik. Dalir. Nagutas ako. Maganda to. Ikaw, manda na saan mo? Puyuta ka? Ano yung kasi katawa? Katawa may istok. Hindi mong naong, Rad. Yan lang yan. Puli ka dito. Ayaw sa imo kan. Bay ka na ato sa mga gamay dito bay kami istorya sa amin. Ang istorya ay mao to naabot sa bukbok. Ano mo katawa mo gyud? Ano ka mo katawa sa istorya? Ay, katawa din lagi. Kata seryoso na. Uli ito. Ayaw lagi pagsaman. Kay dili ko sumas. Oh, katawa. So, no, kapila na ning katnok. After tag ugwan eh. Talikod ko ang Uy, suwang. Ipangita ka ni mama. Ganina pa ay. Sugo na sad. Dinilakaw si mama ay. Sugo si mama dahil. Nilakaw. Uli dito suwang. Dito. Uy, suwang. Ang mga plato, pantawon mo gasi. Ugas dito, sige lang naglaot. Ito, suko lang dito ka nagko. Abig na si mama. Nangisip niya na, nangisip si Ralph. Dahil ano, nonsense kayo mong bakstorya, Ralph. Dili man dapat na to. Uli dito suwang kay mga plato, pantawon mo gasi. Sige lang kaglaag ha, ganina magabuntag ganito. Hapon, magabian na lang, hindi jud ka uli. Hoy, suwang. Di pa kita ka ni mama ganina. Puli na dito. Hoy, suwang. Ganina pa si mama nangita ni mo. Ang hugasin dito. Ikay hugasin yung naglaag. Ako ba di galaglaag nga. Ikaw hantod buntag, hantod hapon, hantod gabi. Sige, laag. Way pamahaw, way kaon. Ikaw matubag. Kahod, di mo eh. Mga pak mo ka. Ano dahil? Gagay ka mag-gawin mo. Yeah!